Karong adlaw is really a great day for me. Nganong nakaingon ko great day jud nako. Last night I was dreaming. Nindot kay akong damgo. Wow. Dahil ako nasa. So ingon ani akong damgo. I was dreaming together with my mom. And para nako it's really a gift this Christmas nga nakauban ako akong inahan last night. Kauban gid nako siya, as in kauban. Ang amuang although sakit siya nga panag-uban is kana ganing thing I was able to help her in a little way. So katong panahon nga nag-uban mi is grabe kaayo ang istorya. So naaman go din na sa luka, naibag-o din na siya nga kanang tent nga murag mga balay-balay, mga payag-payag ba. Alejandras masiguro na siya. So naami dito si mama, nagkuyog mi, unya gasakit na siya. So gasakit na siya. So ako siyang naami dito, natulog siya niya. Grabe kaayo ang higdaanan kay tulo kaayos nga tanan. So nakahinumdum mi sa una. Nakainamdam ko sa una nga bata pa ko mga igsuon, hinungdan sa akong pagpakigbisog kat no. Kanang I really want to help the poor. So muna ako na masin gid ko ining kinabuhi nga someday I cannot only help my family, my extended family, labi na gyud, no, but I can help also the less fortunate. So sa una mga igsuon kami, bata pa mi, inigting ulan gani mga igsoon kay taga bukid lagi ko, inigting ulan gani mangmata gid mi ana, why di na mi katulog kay mangita mi og suok nga makalingkod mi nga di mi tuluan. Naa pa gani toy panahon nga no sa akong imagine sa akong kalinghod, naa pa gani toy panahon nga ako natulog mi and then hayag kayo ang bulan. So kanang kita gid kaayo namo ang kasanag sa bulan while natulog mi. So ingana mga igsuon akong akong naagian sa akong maigsuon kay kanang ambot nganong wala man gyud pudto kay kuan raman mi kanang sinibit raman nga lukay ang amuang unsa na nga lang amuang roof no, ang among atop. So ang nahitabo mga igsuon, wala siguro to kasibit si mama kay magsibit raman na siya niya. Gipasagdan lang to na mo kay ting init. Pero okay ra na siya. Ang worst gid namo mga igsuon nga nahimo nga gikupta na akong magpamanlimbasog kaayo sa akong kinabuhi is katog yun nga mangmata mig around 1 AM, 12 AM, mga 11 PM sa tungang gabi kay kusog kaayo ang kilat, kusog kaayo ang dalugdog, kusog sad kaayo ang ulan. So mangita mig paagi, asa mi manglingkod aron di mi mabasa. Kay katulagi siya tulo kaayo ang amuang atop. So mao to nga ang akong damgo mga igsuon daw sama ni adto nga sa akong kabatanon nga kauban ako ang inahan ako. Pero naalang mi adto sa mas class lang siya kay naami dito sa resort sa Alejandras masiguro to. No, grabe kay ka weird ang damgo sa. Unya naapag ang kuan pag didto is ang ako nga estudyante sa grade 10 love nga naa sa akong damgo mag-ingon na ako kaya no sa meaning ining damgo maoy nagserbisyo namo dito sa resort. Unya ang akong mama maori akong giuna nga di siya maulanan kay kanang plastic raman siya ang atop nya mo kuan man gyud mag-ulan man gyud siya. Alada nga lagi sakyanan nya wala ka nag-andam na alas 12 na patay ta ini ano mga igsuon. So mao to siya pag nagtratar namo mga igsuon. So siya mo'y nag-atiman namo dito nya giuna nako akong inahan og tratar, giuna nako siya og pahigda kay lagi siya grabe ang iyang ubo nya. She's fighting for her cancer which is true to life gyud nga story. Kaso lang katong namatay nagsakit akong inahan kay well off man gamay ang akong ate. Gikaluyan man in taon sa Ginoo ang among eldest na niya ang swerte tanan. So naa in taon siya didto sa Sibodok ug sa South St. Vincent Hospital nga usa sa prestigious nga hospital dire sa syudad sa Sugbo. Dili siya ingon bragging but we want the best for our mom bisan og ulahi na
ulahin na ang tanan kay grabe man gid ang sakripisyo namo nga bata pa mi, nagagmay pa mi. So mao to gihatag na mo tanan. So nagserbisyo ako gid mismo ang among bunso moy nagserbisyo gid sa among inahan hangtod siya namatay. So ako moy na privilege gid mi sa akong manghod nga mo serbisyo kay kami man sad moy grabe pong purisyo sa akong inahan. Like ako is parayig tanan, ang ako pong sister is spoiled brat gid siya sa akong mama. So ingana ba? So kami mo'y nag-antos po ni mama sa panahon sa iya kasakitan. Lumoto, ang kuwan lang is social siya gamay kay naa dito sa resort. So, pero ang iyang atop is dili maayo ang iyang atop kay kanang murag wala na siguro to'y wala mi gidawat ito sa mga resort. So mao to naaman ko estudyante, so lucky magita kanunay ko na ate kung teacher ta kay atong estudyante will forever cherish us nya labirag maayo kaayo ta panggaon kita sa atong estudyante hangtod sa hangtod nga magpabilin gyud na ilahang pagmahal nato. Labi na kung atong advisory lahi ra gyud ang gugma nga mo instill ana sa heart sa bata. So nga na walay da nga istorya na kay numdum ko nag-uban mi nya. What a wonderful feeling kay ang akong giganahan dito si mama sukad gid siya namatay wa gid siya nagpag-uol na ako wa po ko gipati og kanang oh yes it's normal nga say maghilak ko tamas ginawa kay mingaw kay niya pero kana gani nga fact nga murag og na wad-an jud niya nga kuan wala kay murag buhi sa kanunay sa akong kasing-kasing. This is really true nya wala pud siya nagpadamgo na ako nga kanang mahadlo ko nga mag-uol siguro kay she has a special I have a special place ang heart kay ako man gyud nagsakit maayo niya nga anak kay sukad pa sa akong kabatanon when I was still 8 years old siguro to gikugos po ko nila ni papa gikaba ko nila ni papa og ni mama kay di sad ko kaihi na dako maayo akong tiyan almost 1 week ko nga dili kaihi. So sige kung ako ra igsuon nga nagungaw pirmi sa kamatayon pagka kuan na sad adto when I was 21 grabe na sad kay patay na gyud ta to kay giatake ko sa kasing-kasing kato joy grabe kay kapitos sa kaadlaw kawalo sa kagabi na ni last gyud to siya og from April 2007 down to October. So nagpaantos gyud kumain ni mama munang akong ate if di na lang nako istoryahan ang akong ate because I have really my ate nga who really cares for me no mas lahi raman gyud kanang mas didto ko bugatan sa tao nga they are always there mas bugat not really financial mas ganahan ko mas bugat gyud ay ang gugma kaysa bahandi no kay almost every day mag kuan gina siya nako and sometimes musumbong ko niya kung tough na gid kaayo kay di pud ko gusto nga na siya slayo unya makalit lang kog kahanaw kay atakihon ba simbako or unsa kay because I underwent heart surgery. Pero mo tong mga igsuon nga ang ako jong toughest fight nga musulti na gid ko sa akong igsuon sa akong sister nga naskwait is mo to nga may nga minsan nasasaktan ako dai pag nakita kong hindi ka masaya at sinasaktan ka dahil hindi mo yan deserve. Hindi mo naman lang inisip na kung gaano nagsakripisyo si mama for you. So dito I was so touched. And yes, until now nga si mama, grabe, kay wala jud ko ka experience nga. Kaya ang akong ubang mga igsuon is mo share sila nako na suko si mama, mo share sila nga bati ilang damgo, mahadlok sila. Ang ako agid is wala jud ko honestly wala. Siguro si mama is na-concern siya nako because I have heart disease. So I have a special place in her heart. Although kami tanan love kay niya wala man jud na siya gipili. Pero wala kay kato na pod is she gave me a chance nga mo serbisyo niya mo nang yung ko nga special kaayo ang adlaw nako karon. And akong realization mga igsoon is ingani gid no. Yes, celebration, Christmas, na New Year. Ang ako lang yun ipabilin mga igsoon is value the person nga naa para ninyo. I-value ang para nimo, gigugma nimo or bililhon kay nimo sa imong kinabuhi, no? He has been a part of your life, she has been a part of your life. Paningkambuti gyud nga mahatagan ninyo bili. Mao gina siya say I love you kung makaya ninyo mabuhat ninyo nga mahatagan ninyo sila gugma ma-share ninyo unsa inyong
unsay mapakita ninyo mga igsuon nga makalipay niya, mahatag ninyo ang unsay best niya nga makapalipay niya, buhatag gina mga igsuon while it's not yet too late, no? Naaman siguro i-part sa atong pamilya nga dili man jud nato malikayan nga conflict, but please do not hold grudges. Ako dili jud ko mo ginay-naan ako nga grasya nga kaloy sa Ginoo, dili jud ko mo hold grudges. Masakitan ko karon ikaduhang gabi kadtuloy ikaw pag after okay na gyud ko. So mao ginasige na ako nga gibutang sa akong utok nga despite how sinful I am, how weak I am, maningkamot jud ko sa Ginoo nga kanang I would live in this world nga wa ko'y gidumtan kay dinha magud mapukan tagod bisag unsa ta ka maayo, no matter how generous you are, how kind you are, pero dinha ta makuan sa garbo kay that is the first capital sin gyud ang garbo. So mo ginay makapapukan sa tanan nga no matter how good you are, mao bitaw na nakapalaglag yun ni Lucifer nga kasi Lucifer kinakusgan nga anghel pero mao gid wa jud gi kuan si pasaylo sa Ginoo, gilaglag gid sa tungod sa garbo. So mao ra ginay atong i-fight karon nga maigsoon nga dili nato pa kuanon ang garbo, dili gid nato paharion ang garbo sa atong kasing-kasing. So stay calm, kung forgive. Although ingon ka nga lisod ka ayo kay sakit iyang gibuhat, sakit kay sa manulti, sakit kay sa sakit iyang gibuhat nako, di gyud ako mapasaylo, but who are you to kanang hold grudges kay anytime baya sus in a blink of an eye di gyud baya assurance nga piskay kay kakaron din okay na ka kanang piskay na ka kanang piskay kay kakaron din di gyud na assurance nga dili ka mawala ng adlaw kay death is a thief yun, no? So anytime yun pwede yun ka mawala ining kalibutan na. So as much as possible you fight yourself na kanang di kita magdumot. So kung saan man na nato okay naman siguro, let it go. Ako sa akong kan okay, sa ako apod nga side I don't hold grudges, pero ang ako is kanang okay na lang ta ini nga murag wa ka na exist akong kinabuhi and dita magtagdanay mas ayo na lang ingon ani kaysa magpinlastikay ta. So ingana na lang kaysa mag hold ka grudges, magsikag daladalan, luoy ka kasi mo galing ikaw ra gyapon makaluloy kay nganong magantos mo ka ana, maglikay ka, bitter ka, kanang di na ka malipayon kay nagbuol man kasi mo kasing-kasing. But if you let it go, you forgive, although it's hard to forget, but kanang okay lang, sige ignore, never mind, and I will mind my own business. Pero katong mga tao nga naghatag jud bili nimo, do not waste time kay ang akong realization ganina pagmata niya, grabe pagit kay ito no, kay nagdamgo mi sa akong mama no, naguban mi pagmata nako nakita kog anunog ba sa tubangan gid nako. Then naingon ko naa gid ay kama. So usay ba na gyud espiritu no, ingon tag Ginoo gyud ay no nga naa gyud Ginoo. Doubtful. Naa jud ay naa jud say kalag kay ngano man sad nga magka-timing magipagmata na kula na may anunog ba. So amo to ingon ko nga ay no gibisita gid ko nimo man no, gibisita gid ay ko man, thank you. Wala ra ko naghilak, wala ra ko nag-emotional kay kontra jud kay na ni mama no. Even katong nagsakit siya niinang gid ko niya nga wa pa gid ay ka nakaton, di pa di ka kabarog, mamatay na lang ko. So muna sige naas akong una nga dili siya gusto nga maghilak-hilak ko, di siya gusto na magtanaw no. So she want me to see nga tough na ko, okay ko ana. So as much as possible di na ko siya hatagan og burden sa laing kalibutan. So, okay na ko man. Then I'm happy now kana I keep on praying lang every day as much as I can. I remember her in my prayers gid nga ma, it's okay, amo ana ni diri, time na pud nimo to rest and ma-okay na pud akong asat. So value lang gid kong naakaron ko. Nakaingon ko if only I can turn back time. Nakaingon gid ko nga katong nagsakit si mama, di naman mabalik may nga na gid ta mahimo lang unta no nga naana ta didto tanan maabot gid ang panahon nga pagsisi na lang ka no, katong nga time ay staff gid kaayo kay naabot gid mis time adto nga kanang
conflict may mga igsuon na kay grabe na gid ang pressure ba, so lisod gid kay pagani sa langit ang pagsulod sa langit mga igsuon. So nga na dili gid ay sayon ngadto ang ako ang na-experience nga to ba nang katong nga time is test na magid tunta nako pero I fail, pero ana nga kuan adto nga di naman to mabalik. Forgive yourself, move on, value nga kinsay naa nimo karon di naman gina mabalik sa pilapay bisag magpilak pa kag dugo. So naa lang unsa lay naa nimo karon muna ingana lagyad na do not hold grudges imong heart and do not be bitter. Wala, just be happy for yourself and wish happiness ha imong isikataw.